What's up guys? So buang outro. What's up guys? So karon bagong adlaw no. So ako nakita sa Shopee ba, nakita po na ako sa motor. So nazuya man ko ug gamit ko kay siya. So akong gitistingan. Hamong kamera ni David kani. Kani kana. So ako siyang gitistingan. So nagpalit ko, nag-order ko sa Shopee. So kani siya o kani. Kani ako siyang palit. Ako kani gamit, so akong itaod. Taod sa motor, to sulayan ato sa motor ta. I want you so bad. Tada! So limpyo pa kayo siya, o pa siya gas-gas sa lapad. Limpyo pa kayo. So ito siyang taod. So itong hinahanglan is screwdriver, long nose side cutter, electrical tape, allen, o katong-katong order. So itong buhaton is diri na to siya taod. So tara, natay upat ka bolt ni tanggalon. So kani siya, kana ada isa, tapos kana isa, tapos duha ka sa kilid ini. Kana sila. So tara, atong tanggalon. Tanggal naman to. Tanggal naman to ang side mirror. Washer kay kinahanglan mo na siya dito, matandog mo na siya dito nga part. So mo na yung washer akong dito. Tawag na to. Sa wiring guys. So duha ka buok ng wire. Ang atong positiban is ang pula. So kaniya to negative. So ang pula ato na siyang ibutan diri sa may brown. Kaning brown oh, kana siya. Ato ni butang. Ang kaning negative atong ibutang sa body ground, brown. Ato ibutang ni sa body ground sa motor. Pwede kani bisag asa basta kay body ground. Pwede diri. So ako diri na ko siya ibutang oh. Kana diyan ako siya ibutang akong body ground. So kung itaod tanggalon lang nato ni.
So itong baton is ato lang siyang ibutang largo na Andre ah. So brown kani ang brown. Sure lang nga maduot gid siya. Tapos dinhi ang pula. Diri ang negative sa atong body ground. Para safety ang ato ang kuan ato siyang i-tape guys para dili gid siya magluhag-luhag. Ang mga possibility nga mabira-bira na siya. So to ara tingan sa nato daan na desir nato taod. Dito sa makarga sa itong tingan. Itong start. So nag-charge siya. Tingnan to kung mag-charge. Oh, charging. So na guys. Turo na to ha. Okay, charging. So mo to guys, ingat to ra. So tayo simbol balik. So mo to guys no, ikato ra kadali magtaod og cellphone holder with charger sa atong motor. So sa mga nangutan na diha kung technician ba ta or unsa ba ta, electrician. So round ta tanan. Pwede ta makat og lubi mo bunot tanan pwede na to buhaton kay para lang malingaw mo. So suggest lang mo kung sa gusto ninyo atong testingan og buhat sa next video. Daghang salamat sa pagtan-aw. Ay mo kalimot sa pag-subscribe sa itong YouTube channel, like, comment, and share. O please palihog, tuklok anang notification bell para ma-updated mo sa akong next video sa sunod. Salamat! I want you so bad.